Dams! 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 Patay, asa to sa damulag? Dams, ako itlog dala, Dams oh! Ulit kayo ni bakit lamian eh. Dams! Oh, tawag oy. Una ko dala itlog ba? Asa ram sa nimo gikan, Ded? Dito ni sa ilalom sa among abuhan ba? Kanang itlog mangguro ni sapato. Bugok na mangguro nga itlog, Lid. Perti manghugawa itloga. Ana, mo gina Dams kay nalubong man ni dito sa mga yuta ba, mga lapok. Na, naala po'y maghilak ani nga tag-iya ron ba? Klaro kay ba kinuha na nimo? Sayang magug dili na ko kwaon, Dams, kay wala mga inahan ba di. Nakuha ra na ko diretsong itlog. Wa lagi inahan ana, pero ang kanang tag-iya ng mga itlog, unsaon na lang to ron, perting lugi ato. Nagilak-kilak na to ron kay wa na itlog yung mga bibi. Inayar ni mo tingog ba basig. Masakpan ta ng style nimo. Pagka na lang gyud nimo, Lid oy. Daghan kay pwede pagkaon nga madala nimo diri. Nganong kana pa yung itlog nga kinawat? Ay na si daghag yaw-yaw da Dams. Kita ram gyapon duha mga on ani oh. Daghan kay ni oh, tagpila ta ani. Tagupat-upat ta ani, lami kay ni. Antay bitaw og masabit anang bata ka, madamay lig og babarangay ana lagi, bantay lang kas kuha. Pastila nimo oy, talawan na gyud nimo oy. Dili lagi safety lagi kay ni. Sige na, lutuon na nato ni. O sige, hugasin ang itlog dito gaw. Lutuon na to, lutuon na to. O darang kaldero. Ay nagsaba-saba rin. Lagi kay magkuha po asin dito kay para malami kina pagkaluto ng baluta. pa. Kasi balot, balot pa rin na nga itlog mo guna sapato. Itlog sapato kay no, pero bugok naman na. Ang tawag ana balot. Dili lagi bugok. Tara maghugasan na ko ni. Ay bitaw mailan na raron pagkaluto ana. Ama na to lutuon. Diri ra. Dili ra, sige balik ko hugasan Sige, na magkuha po asin. Ay. Asa man si ulit? Tara, tara. Ugay. Tara, Dams. Tubig naman lagi ni. Saan day? Asan balot? Tara. Tara na. Oh, okay na kayo na. Diretso na nagsugba, na kay sugbanan. Sa manilit. Unsa man day na di ay? Perte man ning hugaw ah. Tus ay na sig reklamo di man na mosulod ng hugaw di sa sulod sa itlog. Di mosulod, di mosulod. Kung damak ka, ikaw ra. Di man na di lagi na mosulod lagi. Bantay, ito masakitan, tagtiya na niya. Sus, safety kayo na. Sige na, Wala na. totoo na ni. Oh, sige, butang lang dali oh. Ako nang halingan. Wow. Yummy. Yummy. Wow. Dams, luto na ni. Yung mga una ta. Teka na. Bago pagitak ang luto na, paabuta pod. Di, dali man na humo. Mga pila ka oras lid, kabalo ko unsa akong pagluto na lid. Oras do kaya ba na to mga kaon na ay? Kalma ko, di ay sig apura ba, paabot-abot, rugod ta, lingaw-lingawa sa imong kagalingon. Sama na oy, dugay di kay ni day. Damak ba kay ka? ha? Humok ba kay na no? Humok. Tanawa lang ron para lami king luto na para di pait. Di bre na pwede mo siguro na isugba para dali ra. Kung mga kita itog isugba, bigyan ko ng ulo nimo. Di ba di? Dili ay buang-buang ka. Kaya maluto pre, naano ko yung tubig oh, para Tama, ano. tama na siguro na Dams eh. Pa naman na luto naman siguro na ba? Palungon na sila ko be. Tulungan lang, tanaw na ko be. Oh, luto na kita. Luto na ni green ang sabaw oh. Yung sabi mo na nito ani. Ukara na. Mga unta. Ano ibutang res tubig ko kay parang bugno-bugno pod. Init kay na ba? Wow. Lami anana oy. Oh, tanawa oh. Ah, Nagbuka ni sa itlog sapato oy. ko kay na lead, tanawa lang ron. Eh, Oh. oh. Di ba? Wala ni sulod ang kuano, bakterya no. Wala ni sulod. Pero tagiya ani, basin pagita ko tas tagiya ani. Ito pala ka. Di wala mingaw kay napita on unsa di ka? Di man kita sa tuwa diri. Layo kay to. Bantay bitaw. Buwak isa on buwak. Kirna. Hi. O pasa nya na uban. Pasa na kay puno no. Sige, sige. Bina. Lami ani. Nya unsa pa may ipaabot nimo, Dams? Kaon na. Grabe kahangol gini bata ba sa kaon na oy. Samdi. Oh, tagam. Tagam mao na ang ingon giblong Ay, init kayo. Maghinangol. Samdi nga tubig ba init maguro ni nga tubig imong ibutang. Dili oy, limit gyud sa kay bago pa man ang haon god. Oh. Dite. Oh, di ba? Init lagi. Buang magkainit. Init kani no. Init kayo. Tuslo, tuslo. Ge. Abri daw, abri daw. Abri daw imo ha. Imo na. Di mo tag Wa man gahi man. taning bata. Ano day? Ginilid. Kapag isuka ka sinamak, ah, Uy. Ay sa Dams. Unsa man ang sulod ani Dams nga? Mao man imugnaw. Sure di ali doy, namalik mata ra guro ka. Buang-buang na magkakano pa niya magdaong na ko ng balot. Lagi, sure jud ko. Lilian ra gud. Dilian ang naong ni Mudra, nayabag naman ka. Ah, ala ko, di ko mukaon na ni. Wala ka dira, di ko mukaon na na. Ah, mamaon mo nang bahala ka dira oy. Hello moy. Maumaog naong nayabag naman guro ka. Aman kanus aman na imong parehan og naong ang balot. Lo. So mani. Dobi. Look, gras gawa ni. Pareho magdaong ni ulit ang balot. Eh, naina ni. O lagi ni mga kinawat nga butang ba? Digid angay. Bala na diya. Wala ka na ko, di ko mukha ni basta mahilo ko.